Kung makakita tag Ginoo, unsa may mahitabo nato, malipay, maguol. Pag mata ninyo rong buntag, nakakita mo Ginoo, pasabot, nalipay mo. Nalipay mong gatanaw sa inyong kuyog sa balay. Hindi naman mumutingog. Nalipay mo nga, nakakita mo sa pari ron. Nalipay mo nga, napatay palitonong slat. Wasad. Mga igsoon, ang Ginoo is everywhere. Ang Ginoo naa sa tanang lugar. Matud pagani ang atong kanta nga Yahweh, Yahweh, I know you are near. Bisan pa kuno dito sa kinatumyan sa panganod, kinahiladman sa dagat, naa diha ang Ginoo. Mao nay atong claim. Kay mao sa ginay kamatuoran, way lugar nga way Ginoo. Dinhis kalibutan, o na ang yuta puno sa himaya sa Ginoo. Kay naaman siya tanan. Ang problema lang nato, di ta kakita niya. Maglisod tag kakita. Sige, lingi ako na imong tupad. Lingi ba? Nakakita ka Ginoo siyang naong? Nya, naada yun. Kinahanglan pagkita bitaw nga kanang milagruhan. Ang ato na yung isulti. Pader, gimilagruhan ko. Nganong gimilagruhan? Kita jud ni Lord. Kita jud ko sa Black Nazarene. Kita jud ko sa mga santos. Di na milagro eh. Kinahanglan yun nga makakita ta. Nga naman, it's a failure kung di kakakita sa Ginoo nga naa sa tanang lugar. Dito sa presuhan na Ginoo dito. Dito sa mga prostitutes na Ginoo. Kanang mga adik na Ginoo. Na ang Ginoo diha oy. Tuo mo gwa kanang mga kawatan na dihang Ginoo. Kana rong gagubat sa Russia o sa Ukraine to ang Ginoo dito. Gyapon. Wa lang makit-e. Nya kay wa man makit-e, wa sad paminawa. Nya kay wa man paminawa, wa mulihok ang iyang gahom. Kanang mga masakiton na stage 4 na ang cancer. Naanay Ginoo. Oy gatupad pagay nila. Maubitan na ini maghilog, patay dayon. Nga naman. May Ginoo. Siya may nagbuot sa tanan. Ikaw niya kanang wa mahilogi pa dir. Patay gyapon. Kay naa mang Ginoo sa didto. Kanang mag-drive kas imong sakyanan, motor, bisikleta, imong SUV, na Ginoo diha. Diha sa imong pitaka na Ginoo. Niya unsa may gisultis Ginoo. Palit og slat na unsa kasimple ana. Pero ang imong nakita sa imong kwarta mao ang imong kaugalingon. Ang imong kwarta sige ra ginang para sa imong kaugalingon. Mao ra gyud na. Ug gani usahay ang imong kwarta mura nagmaoy manluluwas, maunay Ginoo. Mao na nay kuyaw diha. Nakaron unsa may mga buluhaton aron makakita ta Ginoo. Unsa may atong buhaton? Sama ni Maria Magdalena, sama sa mga santos, dunay pipila ka mga requirements nga atong buhaton. Una, si Maria Magdalena, unsa man? Mitugot ni Hesus nga kuhaon ang mga yawa diha kaniya. Mitugot siya. Iyang gisurrender ang iyang kaugalingon ngadto ni Hesus. Mauna nga gikuhaan siya ni Hesus, gipapahawaan ni Hesus og 7 kayawa. Si Maria. Kanang 7 kanang kada yawa makahatag na nato og multiple evils. Usa lang kayawa. Gani og sudlan lang tag usa kayawa, hapit tanang kabuang sa kalibutan ato nang mabuhat. Pagkamarites, pagkahimakakon, pagkamapahimuslanon, pagkadawo, pagkamasinahon, puna na sa glaing yawa, daghan na kayo.
mga sala anak. Si Maria, 7 ka mga yawa ang gipapahawa ni Hesus. Sa dihang ni hawa na ang yawa ni Maria Magdalena, ang sa iyang gibuhat, giusab niya ang iyang kinabuhi. Gipahaom niya sa gusto ni Hesus. Pasabot, kay gikuha naman imong yawa gikanako, ikanay magbuot nako. Kay kanay manggong yawa, basta musod ni nato, iyatang tintalon nga mahimotang saman, self-centered o selfish. Pero inigsud sa Ginoo, himuon day taniyang selfless. Kanang wa na tay pagmahal sa atong kaugalingon, ang atong pagmahal tuan na sa Ginoo o sa atong isig katao. No, nang ingos Kristo mo sunod gani kanako, kalimti ginang imong kaugalingon. Di ba? Lingi ay mong tupad. Unsa man ka, selfless o selfish. Sige na. Pangutan ba? Selfless ka or selfish? Nya mo tubag sa, of course, selfless. Siya nipalit na kagslat. Na. Kay og magsikon ayaw sad kay kuwang man ni akong kwarta. Selfish ka. Sige ka gunahuna na imong kaugalingon. Natanawa si Maria sa iyang pagka-selfless. Unsa may nahitabo? Wa siya mahadlok. Ang uban nanago dito sa ilang puloy-anan. Si Maria nag-standby dito sa lubnganan na ang mga sundao. Wa siya mahadlok basig isunod kog patay ani basin og ripon ko dinhi. Kay gwapa biya to siya. Wa siya mahadlok. Gasigi siya dito barog. Nangita o Ginoo. Sinunan ka na. Grabihan, no? Kamo, mangita mo Ginoo nga di gyud ka ulis inyo kay mangita Ginoo. Ngitag kwarta. Walag biyaan ang balay. Mo-abroad ko, biyaan ko ng akong mga anak. Bahala na ng akong pamilya kay para nis among kaugmaon, para nis among kaluwasan. Di ko musimba kay sayang sa oras. Kulitahan pa ta ng pari diha. Sigbaligyan ng slat. Ana, no? Pero naagi kay Ginoo na mausap imong kinabuhi. Muna niingon diri si San Pablo sa atong sa unang pagbasa, second letter to the Corinthians. Niingon siya, busa sukad karon dili na kami maghukom kang bisan kinsa pinaagi sa tawhanong sukdanan. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na o miabot na ang bag-o. Bitan ng kanang mga tao nga mo claim ako Father musunod na gyud ko sa Ginoo. Nya nganong plan pa man kay na imong buhok. Ay, ayun sa Father God. Lain mo sa tanawon, Father God, nga kanang murtag tiguang kita na, hilom da. Musunod ka sa Ginoo, sunda o sa iyang kabubuton, ay paghimo-himo dag imong kabubuton. Ang anong imong kilay, gikiskisan pa mo na baga pa man kay na imong badlis, may pagkakurte, di apay pakapin rin pinaana. Ang Ginoo day gasulti ana di ay. Diya bitato namatay naman to siya. Itom jud kay buhok pero hibaw jud ko nga katong pagkakita namo sa Legion of Mary, hibaw jud kong hapit na to siya mo 80, mga 70 na ba ko. Nako ako gani nga 30 pa kapin. Aw pa 20 pa gani kapin na may tag sa kabuok puti. Kani siya ito man kay buhok pero hinay naman mulakaw. Mabay ba? Ni ako na may na presidente sa Legion of Mary sa una pa, dili pa ko seminarista, dili pa ko pare, presidente pa ko sa Legion of Mary. Ako na silang giingnan. Sa kanibang Curia na mo sa Guadalupe. Nako kita ba, Legion of Mary, kinahanglan hastang atong appearance, liwat ni Maria, kanabang matuman ang pagbuot sa Ginoo. Nganong magpakolor mamos inyong buhok? Ya primero ato dito siya mo tan-aw nga ris atubangan, magtakilid ba ato magtan-aw sa bintana, mura bitagwa kauyon nga ako mo'y gasig sulti dito. Mura gaana ba? Hilom diyan.
Sige kinakong storya kay magsige magisiyag atin nahibong lang ko nga dangtag hapit usa ka tuig nibalik siya sa among meeting, monthly meeting, purti namang yung puti as buhok. Ana, ngano man na sister? Siya na akong gipatangtang tong akong tina pader, tina man to pader. Nakasabot nagipos imong gisulti. Ana siya. Anindot na kay siyang buhok purti puti murag lanot oy. Ana, nakunindot man kay kag buhok. Ana, wa na nimo gipatina og puti siya wa. Gipatangtang lang to nako katong itom. Ana, nako mao ba? Nindot di ay. Ana. So, at least nausab siya. Di namatay siya nga nausab. Kamo, saban. Nausab mo. Sige mangyud mong simba din Di na mo magyaw-yaw dito sa inyong balay. Bag-o na ang inyong batasan. Kaning nagwali, bag-o na ning batasan. Ha? Ingon ka, wagi ka, mausap pa din. Mauragin na imong style. Mao na unang ikaduhang buhaton, mausab ta, ipahaom nato sa Ginoo. Ikatulo, kinahanglan nga mangandoy ta Ginoo. Tugutan nato ang atong inner self, ang kinahiladman sa atong kaugalingon nga maoy atong sundon, ang atong kalag. Mo na ang atong tubag sa Salmo, ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. Di ta magsigig sunod sa kauhaw sa atong lawas kay kini atong lawas kanitong flesh di gid ni mangita Ginoo. Ang pangitaon ani kwarta, pagkaon, kalipay, aligre, di ni ganahan maghilak, di ni ganahan nga masakitan, di ni ganahan nga mapubre. Pero ang atong kalag kung unsa may kinahanglang buhaton aron makita ang Ginoo, matagamtam ang Ginoo, iya gid nang pangitaon. Muna si Saint Francis of Assisi nangita og kakabus kay kahibaw siya ang Ginoo tuas mga kabus. Si Mother Teresa of Calcutta nangita sa mga poorest of the poor. Apil na tong nagipangod ang lawas gahigda skilid karsada, iyang giatiman kay kahibaw siya Jesus is in the poorest of the poor. Wa diri sa mga billionaires, wa diri sa mga powerful nga mga tao. Kay kana mga billionaires o mga powerful kasagaran ana nila tiguba na sa atong pagtuo. Muna salamat sa atong mga humble people nga nangita Ginoo pinaagi sa pagpalit og slot para ni Venerable Chupilo Kamomot. Tanawa, nga atong halin as of yesterday niabot na og 4,233 slots. Pakpak. Pero ubay-ubay pa man 2,767 slots pangkuwang. Unom na lang kaadlaw. Pila? 26. 5 na lang kaadlaw. 5. Pila may inyong napalit na? Punig 5. Nagkinahanglan lang tag mga 270 katag 10,000. Wagtang na ni siya. Mabot na ba kahit 270 ka mga followers nato, no? Nagikan karon hangtod sa 27 makahatag og 10,000. Nindota ka ika 27 urot na ni kay to 20 saan po kwenta na 10,000 mo lagi 10,000 sa to pamupalit og 10 slots nagkinahanglan ta og 2,000 sakto ba kung analysis mo lagi nagkinahanglan ta 2,767 man. Di og ato ning butangan og tag 10,000 tag 10 slots nagkinahanglan tag 270 katag 10 slots. Di ba? Nindot kayo. Tibuok kalibutan nga naminaw nato.
ug mopalit na alay 270 katag 10 slots. Amo na sa niya tong ingnon nga 10 slots challenge. Ako moangkon akong usa ka 10 slot. Oh, di ba? Kuhaan na ni. Niya Brad Loloy, wa sa ni siya moangkon pa karon. Na ganing mamaligya ming tanan. Oh, di ba? Tag 10 slots. Oh, ako karong kutob sa 27 mo angkon ko og usa ka 10 slot. Mo na ni ang atong halad ug ang atong kalag matagbaw. Tinudan na gina tagbawon ta sa Ginoo sama sad ni Venerable Chufilo Kamomot nga nangita gid siya Ginoo dili sa kahamugaway sa kinabuhi gani sa kalisod sa kinabuhi ug nahimo siyang santo suod kay sa Ginoo tungod niining iyang kinaiya. Ang atong kalag kun matagbaw na sa Ginoo wala ka nang hahanapin pa. Muna nga si Kristo diri sa atong ebanghelyo niingon siya, muadto ko sa akong amahan ug inyong amahan. Sinan ka ng pagkasultiha? Akong amahan ug inyong amahan. Sa akong gingharian ug inyo sang gingharian kay anak man tas Ginoo. Pero kinsa ra may makaadto didto ang iyang mga gitawag og mga disipulo, followers, nag-usab sa kaugalingon, nagsigig pangita sa iyang presensya. So mo ni nautunta nga makit-an nato ang Ginoo kanunay, di na gid ta magmahay. Nya kung makit-an nato, wala ka nang hahanapin pa. Kana bitang mangita ta Ginoo no? Mura sa tag kana bang ani ba yung aning kandila ba? Kani gasiga man eh. Pagdag kandila nga naay pabilo niya iana diha unsa may mahitabo? Musiga, no? Kay naman siya kayo. Ana. Kana bitang daghan kayo mo anhi dinhi kay magpa-picture. Nako ngano magsige magpa-picture nako. Ana. Ni sa ma-feel magud namo pa dir nga naa kay Ginoo. Mo ana ko sa kong kaugalingon. Jesus Ginoo ko. Ana. Ngano man kay ako'y pakuanon purti pon dako ag kuwang may mura mag-absent ang Ginoo mura daghan pa kay kog buhatonon aron ko makasinati og Ginoo pero sa kani di ay sigig pamaligyag slot og sigig atiman aning atong parokya murag nasindihan sad ko sa Ginoo. Anang daghang kay magpa-picture naagoy daghang magmahay nga mo anhi dinhi kay wa ko dire kay nabiya sa koy mga imbitasyon wa biya ko magpundo. No, nabitang mo announce ko nga kamong mga dili taga parokya nya mo anhi mo dinhi kay makikita mo nako labi na gyud magpa-picture aron palitig slot. Tawagi usa ang atong opisina kaning atong mga contact persons tawagi usa kung niya bakos parokya kay kun wa gani wa ko dinhi sayang sad gikan ka sa laing lugar napagigikan sa laing nasod ana kanang sayang ba ako sayangan sad ko may sa don tao mutawag mo daan nya pakig-arrange og schedule kung makaya lang gyud pero hapit-hapit lang okay ra sad pero nasa usay makataghap ana no ako sad malipay pud ko magkita ta labi na ninyong mga diehard nga nagsuporta sa atong mga project sa simbahan. So salamat kaayo sa inyong pagsigig anhi. Wa ko moingon nga na ako'y Ginoong daghan, pero sa sige natong paningkamot para sa kaayuhan sa simbahan o kaayuhan sa katawhan, di gid ta makalikay magdilaab sad ta sa kainit o kahayag. Mao na kamo mga asawa, sige mo simba kanang inyong bana makakita na Ginoo diha ninyo labi na gyud ug di na mo magyaw-yaw kay liwat na mo sa Ginoo. Kamo sang mga bana magsige mo simba, sige rosaryo, makakita ginag Ginoo ang inyong mga asawa labi na di na mo magsigig panugal, di na magsigig inom. Di ba? Inana kay mausab man lagi ta. Lisod man kay di ta mausab. Mga anak, sige mo simba, rosaryo, study, di na magsigig duwa ng cellphone. Kakita ginang inyong mga
ginikanan o Ginoo makapanghupaw guna. Ay, praise the Lord, salamat taon Ginoo ni sayo nagyog katog na ang cellphone gibutang na las daplin kini sayog katog nga matasag sayo ala nang limpyo na. Ay, Ginoo in taon kabuutan na sa akong anak. Sus muhilak na usahay oy kalipay ang ginikanan. Pero di na gani hapit matog, sige lang yung anas cellphone, makaingong ginanginikanan, Ginoo in taon. Patya na lang tingali ni siya kay mura maghapit na ni mamatay sa radiation sa cellphone. Dalian na lanig patay. Magmahay-mahay ba? Sige, manindog na ta.